Ayoko nga gisisang liti sa lamang. Akong naubahon palabhan kay nanay. Akong nga isuksok dili makusuan. Hangtod makalambot sa amon eskwelahan. Oras na mag-recess kami mapahuway. Iban kabataan, gabakal tinapay. Gatulog lang ako sang masinulubon. Kay sinanay kag tatay, wala ipabalon. Hello, good morning sa Pilipinas, maayong Domingo. Diri sa amon is Saturday afternoon, mga palangga. Kumusta ka mo tanan? Ari kapanahi ako sang akon nga bayo kay naguba ya saper na tan-awa niyo dia kung naano natabo sa bayo ko. Ya palda ka bayo ko. Kanami patani nga bayo ko tanawan niyo. Ay abaw. Pag kwan ko, pag sok-sok ko nga itesting ko, naguba ya saper na. Isok-sok ko jabwas sa rumaan. Anhon mo hay naguba ya saper na, tahion ko lang total do halog-halog man. Da bayo ko. Hay may ara kami buwas nga nga may ara kami gamay nga tipon-tipon. Boho style ko no, ti amo jaya bayo ko mga palangga. O jaja. Muni iya nga babaw. Dan. Ni babaw niya. Nanan. Padaw beach style bala nga mga bayo. Hay nagapanahi ako daw nagasentimiento ako hay daw nadumduman ko si nanay kumiling kag si tatay ko nga nga tiboy. Ang kaimulo namon sang una bala nga sa tulunan pabla kami ba o Ginoo ko madumduman ko ina silupin layabag ko haros makabakal kami kabayo ti hay gapang ag-ag la si nanay kumiling sa nga time pag si tatay ko nga tiboy baw bala ni man kapamanday panday lang te kusan o malang may pandayan kaw sang una. Hello Rose, good morning. No oras na da sa inyo lang ga. Diri sa amon do alas 7 na siguro. Panahi ako nga bayo. Tiga ko kanta ako hay daw sa blang at least makabiskan gisi ya bayo. At least ang bayo ko subong saper laya nga naguba. Hindi ko kabalo magkuan balaan mo sa tanan ko nga kuan nga weakness ang panahi gid ya akon nga hindi mahibalan ti amo nga diya nga kuanan ko tayon ko diya jang siper na itabo ko lang para para masarado abaw pira-pirahon mo gid ka kuan ti amo nang kanta nga na permi ko gid ina ginakanta kay madumduman ko na sinanay ko permi man na ginakanta sa akon. Good morning. Kag nang isa pa gid nga kanta ni nanay kanakon ginakanta permi sang una. Walay angay sa kamingaw nga nagbuot. May bi na ko karon na dumduman ko sa nanay ko. Sorry mga palangga, nagkuha na ako kay nanay ko. Panay, abi ko kajang bayo ko. Ang nadumduman ko, blaya makagi ko sang una nga daw haros ka kabayo, blao. Di karon daw ginkaluyanan, pagustuhan da ko kano makabayo. Muna nga, katahi-tahi ako kainan na doga kanta-kanta si ko i-live ko bala na nang kanta ngay na nga bayo ko nga gisi. Kay dumduman ko gidya pangabuhi namon sang unas tulunan kung kami kapigado mo. Hasta nga balhin kami sa Marbel pigado gapon pagabot namon sa Marbel.
Napatay na yun sa tatay, te. Grade 3 lang ako, napatay sa tatay dun. Do, talang-talang kami kung di kami ma-star eh. Gimbili, nanda ako sa magurang ko. Sinanay, sige lang man kalakat eh. Gapang ag-ag, gapang ano, para maipa-eskwela ka namon. Ako nga duha ka magurang. Nagkuan lang sa simbahan, nag-convent boy, sanda nga duha si Charlie kag si Louie Blau. Tito, tahi ako kadyang bayo ko nga dya. Dumduman ko ya kanta ni nanay ko. Sorry mga plangga pa ba ilang ng mga kaagi amo gina. Iyon ko anay diyang bayo ko para maisuksok ako sa rumaan. What's wrong? Here? No, I just remember my mom when she used to sew my dress. Now I'm the one sewing your dress. Yeah. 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 No, Love you, dear. Before I'm just how long has this door been open? I don't Asa? know. Asa? Maybe Shit. she's downstairs. Oh, yeah. Oh my goodness. Ang amon nga ang kuring sa bata ko basi nakapanaog kay arabi kami nga kwel. Dalom. Bota nga nagsentimental man akos nang bayo ko nga gisi ngay naman. Sige natahi ko diyang bayo ko. Balaan nyo naguba gani ang siper na titahion ko lang para magtabo sanda kay budlay man kung makuan mo ha. Palda na siya mga plangga. Palda blaw. Sok-sok sumaan ti na kuan na guba ya siper na ti tahion ko lang para magsugpon sandang duha. Okay man no, kabalo man ko manahi. Di na dumduman klas nanay ko nga panahi katong kada panahi na kada kaakon nga kwan nga bayo sang una. Ay permi natin bala mo mga gisiun bayo ko sang una ti haros ka kabakal bala ti ka kanta na siya nga muna kanta. Kantahon ko bala liwat. Bayo ko nga gisi sang litis sa lamang. Akon nga ubahon palabhan kay nanay. Akon nga isuksok dili makusuan. Hangtod makalambot sa amon eskwelahan. Oras na sang recess kami mapahuway. Iban kabataan ka bakal tinapay. Gatulok lang ako sang masinulubon. Di gid makaya mga palangga. Makatulo gid ya. Ya gatararamos gid ya kuan ko basta magkanta ko na nga kanta. Kaya mo gidaya karantaho ni nanay ko miling sang una sa akon. Sa nga gamay pa ako nga ginatahi na ya mga gisiun ko nga bayo. Ti karon at least siper lang ya guba ka bayo ko. Ako doon katahi kung ari lang tanis nanay ko kundi dali lang pagtahi ya. Nanay ko miling balahaw. Duro na kaklala da si Marbel kay nanay ko nga miling. Balaan mo nanay ko nga miling manugbulong ina. Manugbulong blal bularya kada Martes ug Biyernes duro ga pila tos balay. Kapabulong ka na. Di na tong akon nga clinics man. Way ako naga-drama nakuanan lang ako baga magpanumdom ka dangga panahi bla ako. Kisa makasulod gid sa isip mo ya mga nakaagi mo. Amo way gawa ako ga panahi mga plangga. Kay ko manahi ako, madumduman ko gid sa nanay kapin pa kong dagom lakang hilo ya ginagamit ko. Gatararamos kinaluha ko kay nanay kumiling madumduman ko. Biskan amo la to ibaba nanay ko ba o pay pertegid ato ka kwan.
ka maluluyon, kag mabinuligon. Di mo man magwantahan ka sa baba na paiti agwantahon mo lang ay sa tawag nga nanay mo blahaw. Kag langga naman kami perti man si nanay ko baka sa una para sa amon. Amo na nga. Tapos balas duha na ginakinanglan ko pa to nga i-research ang mga wordings sa tong iyang walay angay sa kamingaw nganam na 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 na. Kinakuan ko kay daw ginapanumdum ko lang ara si nanay ko kung mabatian ko na nga mga kanta. Isa ginaham ko lang ina si nanay ko makuanan ko gid madumduman ko gid. Okay, manog tapos na ini. Malakat pa kami mga plangga sa kwan. Amo lang ato gina-share ko lang ang mga kaagi ko sa sang una bla sa tahianay. Si nanay ko miling, amo ginang iya nga kalantahon, ang bayo ko nga gisi. Di kay balaan ko amo gina ang amon nga kwan mo nga tutuod sang amon nga kwan nga pangabuhi ito sang una. Nga daw haros kami kakuan sang tulunan pa kami, perti kami kapigado. Di eskwela saya magurang ko sa Marbel. Tapos nabalihin kami sa Marbel, mga kwan do ako siguro, mga grade 4 ako man, grade 4 ako naghalin ako. Abot namon to, wala kami kasmanas, Marbel, napatay tay tatay, ginatake. Tiya mo da nga, sa magurang ko ako nagdako, sinanay, permi panaw, higa pangita ka kwarta para may tao ka namon nga, kuan Samo mga 5, pila kami kabilog, 4 kami, 5 kami tanante, ako yagot, imbilin ako tos magurang ko nga pa PC anang bana. Dito ako nagdako, sa magulang ko. Dito ako ka magurang nga laki. Moto kung diin-diin lang nga simbahan nag-star para maka-eskwela man. Ang kwan. Kaya sige lang, tanan nakatapos man kami, kaluyan ka, kwan ka Ginoo, nakatapos man kami tanan, bis ka na gakamang-kamang lang. Miya, duman ya, kwan, sitwasyon. Amo gini na mga pangabuhi, takis Kaya daw Domingo man subong nami, man kwan, pamalandong kung kisa balahaw. Na budlay makong tanan lang sadya. Maning bayo ko. Miyan medya karo kong kwan doon. Sugpunon ko lay siper na hay na kwan. Na tunga doon di doon tanang mabalik. Kete amon ko lay jay sugpunon ko lang igo lang yapon kanakon hey. Gamay man lang ako. Mayong aga amigo. Migo Alan, mayong aga. Kumusta ka dira sa California? Amo jay pangabuhi ko di migo pigado dugid. Way do ti inog pa repair kabayo. Ako lay matahi. Hey, nabugto siper na. Ay, nalanggid. So amo na mga plangga ang aton nga kinabuhi kung kisa hindi mo gid mabalaan nga biskan bayo mo gisiun sang una maabot gid ang panahon nga makabayo kamante ari gisiun lang gyapon siya. Tanawan nyo damo man lang gyapon gisi na ay pwede at least may style na siya. Okay, so enjoy your Sunday guys there in the Philippines. Hindi natin pagkalimtan nga maghalong gid manghinaw kamo ka inyong mga kamot. Kami kagwa man kami permi pero may sanitizer kami sa salakyan, may mask, kompleto man na. Kang naga-observe man kami sang social distancing. So may ara do man nagpositive das Marbel so halong-halong gid kamo. Mga palangga kay mabudlay, magmasakit subong. Ikao nyo lang nakalaswa. Ano gidata na nga, kwan nga, dali lang ng bulngon ang COVID. Importante sina ang immunity system ta. Hello Shirley, mayong aga-ga. Ari ka panahi ako sang akon nga bayo. Kay na bugto, siper na. Ay ambot, dulang Ginoo ko. Gintakos ko man lang, ay ti na bugto.
Di karon ay mahal nga daan magpa-repair kabayo de. Taga 25 dolyares gid pa-repair mo la jang zipper. Ay sus. Paiduan na timo ti 20 dolyares. Gamay mo lang nga repair, isa ka repair biskan ano lang na di nga repair. Ti 25 dolyares 20 4 times 2 800 plus 5 5 times 4. Oh, sobrata na 1,000. Ay, nalang good morning. Yung aga palangga, kumusta ka dira? Dira ka sa Hong Kong, no? Singapore. Shout out sa mga taga Hong Kong nga mga Filipina dira nga mga OFW. Kumusta ka mo tanan dira mga palangga? Hello Miga Elsa, good morning. Ari ka panahi ako kaakon nga bayo kay nabugto anang zipper. Amo na diyan ang blouse diyan. Ay may ara kami buwas nga get together nga daw buho kuno ang style amo niya babaw. Amo niya babaw. Siya nga palda mo ni pakita ko sa iyang style niya ha. Sok-sok ko diyan sa rumaan. Ya bayo ko diyan diyan. Maraba nga daw ara-ara. Haylos tubang anang bakwan. Oo na, hindi, naguba, ya bayo ko bago jamit, nakuan tanan na pag takos ko kahapon na, embot na ano tanan ng zipper, nagbulag, hindi ta akong kamaan, magbalik, ginakuanan ko lang alangan ni pa-repair mo pa dyang zipper na nga dya, 25 dolyares, hindi mong bayad di sa kuan, manuga repair, biskan mapapilo, kalang kuante, biskan di ako kabalo manahi, kay sa tutuod lang, baw, ya panahi, gid nga ni ang kinakontra, kus kabuhi ko, palabha lang ako, palampasuha lang ako, naghibi doon, abi ako kay na, katong bayo ko nga gisi, abi mo, Hong Kong ikaw ga, musta ka mo da tanan ga, halong ka mo da sa Hong Kong, Ti amo dya, ginakuan ko mate ang akon nga kuan nga sa zipper, ginatahi ko lang para magkuan sila kay ti. Maigo mo lang gyapon ko na biskan na maigo mo lang ni gyapon sa akon hay medyo mo dya. Ti dali man lang na ipakuan ko lang. Kaya sok-sok mo lang ko gyapon sini. Masulod lang ni gyapon sa akon biskan na zipper na sarado. Ti supunon ko la kilo nga dya ang akon nga bayo hay ti. Zipper na kuan mo, naguba mo. Kailangan mo pagwaon niya, kuan mo kada buwas. Hay lang gid. Amo ning pangabuhi ko di. Kay ina nagano ako kina nagpedicure ako kay ina. Amo diya nga akon nga kuan nagpedicure ako katiil ko. Hay kung magpa-pedicure, manicure ka man di, abi nyo lang taga 30 dolyares. Ay Ginoo ko lang. Amo na nagbakal, dulatakon ka akong kuan nga manicure set kaga ako latako naga hinguko ka ako nga kuko bayad pati mo ka 25 dolyares si padala panas mga apo ko sa Pilipinas kag gibakal gatas da nga kuanta na kinahanglan nabi mo biskan duro kwarta mo di sa Amerika budlay don mga kasimanwa ko dira sa Marbel abi nyo miyad gid pangabuhi namon di mahal tanan mahal sweldo mo mahal may braidan mo. Ay, Ginoo mo nga kapananom la tamo klaswadi. Parang sagod tamong kamanok para makatipid-tipid. Te mo jang bayo ko bag-o daya, te ano na tabo sini tanawan nyo hay nabugto anang zipper. Te karon ni tahion ko lang para magano. Ya bana ko to gapang limpyo sa kuan. Sa amon nga deck gina-power wash niya ang deck namon kay pintahan namon liwat. Tiyan mo na, palangga, ang kanta ko na namian, gid ako nagapanahi ako kay ina, mo gito na dumduman ko nga kanta ko. Ginabalik-balik ko ka kanta, hay, para maanuhan, hindi ko malipatan, hay, balaan mo, hindi ko na narlipatan, sa una, sa ulo ko ginang kanta nga di paborito ko gid kay, wala mo paborito gid di nanay ko, miling nga, karantaho ng bayo ko nga gisi. Te, amo ina, morning maninay! Oo, kaya na kanta-kanta ko gani maninay daw gatrulo mayaluha ko di ka kuan habang ginakanta ko. Baw pagkanta mo nga si nanay mo nagatahi isang gisi madumduman ko man. Oo palangga nga daan ka mo ni nanay kumiling sa una tanan nga taga munisipyo da sa Marbel.
Oh, daw ano lang ya, kuan pa, marayo pa. Dagan, hoy, may Marlina, din ka umadto, dahapit anay. Kante ito magsingitan, nanay ko sa una. Kamula to sa nanay ko, may plangga ko to. Hawod ato nga manugbulong sa Marbel, biskan si Anhenga, Larry de Pedro sa una, sa iya nagapabulong. Gaagto dito sa kuan, sa Banyes, sa Martinez, gali. Balustamon, kag magpabulong kay nanay ko, vibes na sila ni nanay ko. Kaya mo da, biskan malaam dos nanay, pero may nagyapo na kanta ng bayo ko nga gisi. Perte gida tay nanay ko. O, sige na mga palangga, halong-halong gid kamo tanan, kantahan ta kamo liwat. O, sige kantahon ko liwat ha. Ang mga nakakilala kay nanay ko miling, ikuanan nyo na lang. Kuano nyo na lang nga daw ako sa nanay miling. Bayo ko nga gisi sang litis sa lamang, akon nga ubahon palaban kay nanay. Akon hindi kita na makakuanan, matunggan. May bi ko kayo, kuando pamatiyag ko, aras nanay stupad ko. Kaya iti ang kanta ngayon na nagakuan gid sa kinabuhi naman sa una sang gamay pa ako mo. Dahil ang napil nyo na. Kleenex, white balo. Akon nga ubahon hindi makusuan, ang tud makalambot sa amon iskwilahan. Iban ka ba? Oras na mag-recess kami mapahuway. Iban kabataan ga bakal tinapay. Gatulog lang ako. Sinsya na mga palangga. Doon namin lang abikis ang i-share tama na mga kinaagit mo. Nga panahi ako sining bayo kay na dumduman ko nanay ko. Kaya mo lang ako sining kamaldita pa. Langga niya gapon ako sto. Nga. Ay, gina ko drama mga plangga. Dumduman ko lagi sa nanay ko nga. Katahi ako kanyang bayo ko. So, unagi si un pa nga bayo. Iginatahi nak na akon. Bayo ko nga ni binakali ni kanu sa akon. Sa ano, mga duwanas gurok si Mana. Kaya siling ko ma-attend kami sining amon nga kuan boss. Sa online ko malang abi ginabakal mga bayo ko mga plangga. Hindi basta sa bayo abi do. Nadumduman ko sa nanay. Amuning tahi kay ina. Kaya ti sa una do haros ko kabayo bala. Kaya ti subong daw nakadawa-dawa man. Ano lang nga gusto mo nga bayo daw gina pagustuhan na ko ka kano ti nagisi ti mo na ginatahi ko tahi ko siper na ay na lang gid. O ti sige na mga palangga, pasensya na sa nga ako nakanta kag paghibi ko ha. Hindi gid na drama tutuod gid na ya. Love you langga. Oo, nang isa pagid ka, ano pagid ang karantahon ni nanay ko, walay angay, mate. Walay angay. Unang dandan, so ginakanta, yung na sunod lang kantahon ko pa na. Kabalo man ko mag-kantas ng dandan, so yapon. Yan ang ako na dagom, nahulog. Ay, ginoo ko. Nahulog, ginagom ko. Tapos lang, di nagkadto to yung dagom ko. Gisi na to. Basi mapungkuan ko black row na. Yan na to. Dear! Can you please find my needle over here? I don't know where did it go. Dear! Ayan bot din na to nagtabog ya. Ako nga dago man.
Inutod ko, abi. Hulog. Ay, pangitaon ko na lang na karon. Hindi ko lang mapungkuan. Kasi wala mapungkuan ko. Kaya delikado. Oo, mate. Mag-wine. Dali de, ma-wine ta. Nadumduman ko, bis nanay ko, nagapanahi ako. Panahi ako kadyang bayo ko nga dyan, ho. Te, balaan mo nga karantahon, ginanay, miling dang bayo ko nga gisi. Pati daw mga tama kagidman, mate, ang dandansoy. Naulog na ya, akon nga, dagom hay. Tungod ka, pinangita na tong akon nga. Ay, ginuo ko din na to nag-adto. Ginalingaw-lingaw ko lang kamo mga plangga ay ti Domingo man. Malandong kita. Kamo ri akon nga nadumduman si nanay kumiling. Balo ko magkanta ng dandansoy, mate oy. Dandansoy bayaan tay kaw. Mauli. Ano sunod dyan to? Dandansoy bayaan tay kaw. Mauli ako sa payaw, o galing kun ikaw hidlawon, ang payaw imula sa payaw, imulang ako apaso. Gani man daw ka nami abi magsentimento si bunga ati pe. Dumduman ko sa nanay ko nga kapanahi ako dikbayo ko. Yan na akon nga. Matamad ako magbuol ka akon nga clinic. So sa sulod ba ilang mailis. Ako kanya hinimo ko lang nga trarapo akong bayo di. Dandansoy bayaan. Entertain na lang ang mga plangga. Ay makutobra di. Bayan tay kaw. Andi na pauli ako sa payaw, o galing kun ikaw hidlawon, sa payaw imo lang ako apaso. Tama ba, mate? Ayun, buta kinanglan ko pa ng i-review kay mga dugay na nga mga karantahon. Payaw. Ay, nalanggid. Oo kaya balang ko man na nga plangga mo si Kwan. Amo ni presyo kabayo ko mga plangga. Ang blouse niya, $26. Ang iya nga palda, $36. Ha? Lola mo ang nag-compose na, mate. Tuod ka, inangakuan, magsipok. Hoy, printi na mo ng mga magsipok, mate. Sa Dukay may mga magsipok, kag sa Bagumbayan, si Father magsipok, klala mo. Bana day akay, nablos ko, dati na nga pare, pangasawa sa ako nga hinablos sa Dukay, magsipok, kanang apelyido. Amo na. Kinanglan ko pa na kuan praktisan ko ng dandansoy, mate, hay kantahon ko dumadi sa sunod. Hay ginakuan ko la si nanay kumiling handom ko lang hay tani siling ko kung buhi pas nanay ko malipay gid gay sang una. Ginagagaga ako nga sa talang ako namana ako dayon kaduha namana way na puslan perte katiga ulo nagpiminaminata tilimak bilog ano hambal sa ako ni nanay baw ikaw nga bata ikaw bright ka man tani pay tanga ikaw mistra ka man tani pay tanga ikaw amo gina pero gina hambal ni nanay knakon. Pati siguro subong hindi dugid siya hambal sa ako nga bright ako nga tanga ako nga buhi lang. Are we gonna go now, dear? I don't know, it's up to you. What time is it? 7:40. What time the Lowe's will close? I don't know. You don't know? Mapanaw gli kami sa kwan. Damo da nga madumduman ko gid sa nanay ko basta gapanahi ako kay dang karantaho na nga da.
dandansoy ito, kuanan ko pa ina, praktison ko pa na, ay makuanan ko dandansoy, hukran tahon, gina na, composer, gali sina lula mo. Kuano, may gina, perting nga daan, ina, kakuan ang dandansoy, kran tahon, gina sa una. Sang mga kamalaman, di mo dyan bayo ko, kuan, sok ko dyan rumaan. Kuan anang saper te karon na nagahaming-haming ako sidang bayo ko nga gisisin ko ma-live bala ako hay daw ka boring kag daw maano man daw maluya. Himo ko dong tararapo akon nga bayo. Ilis la ako. Ay te budlay man biyaan ta kamo naga-live kamo. Naga-live gali ako. Kaya mo da nga kanta. Kuan gid hindi ko gid ina pagkalimtan. Okay mga palangga, hindi nyo pagkuhan sina bayo ko nga gisisang letis sa lamang akon nga ubahon palabhan kay nanay akon nga isuksok dili makusuan hangtud makalambot sa amon eskwelahan. Oras na sang recess kami mapahuway. Iban kabataan ka bakal tinapay. Gatulog lang ako sang masinulubon. Kay sinanay kag tatay wala ipabalon. Okay mga palangga, halong kamo malakat kami anay. May katuan kami anay, pangitaon ko pagidadagom ko. So, love you mga palangga. Salamat sa pag-upod sa akon. Kag always na lang panumdumon nga bisan ano kadulo may ara gid nga kasanag nga mag-abot. Love you. Mwah! Bye-bye.